Higala ko diha sa Ginoo, maayong adlaw ninyong tanan. Ako nadiri karon na testify kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung kinsa siya kagamhanan, kung kinsa siya ka maayo o mahigugmaon nga Dios. Akong testimony bago lang ni latest ni siya. July 31 kasal to nila GB. Then July 31 kami sa na-kick out sa bahay ni Kuya. and then ako sang igsuon nag-kick out sa diri sa baring compound. Pero pagpahawa pero nakana ko ba grabe atong mga di ka kasabot nagsunod-sunod ang mga pagsulay sa among kinabuhi. But bisan inaana ang sitwasyon namo, pero kaluoy sa Ginoo, grasya sa Ginoo nga ang sitwasyon muluhod ra gyud ko sa Ginoo kadlawon dili ko katulog tungod kay maghuna-huna ko sa sitwasyon sa akong igsuon ug sa iyang asawa nga iyang asawa wala pa ni pauli unya ang akong igsuon sa dinhi wa ko kasabot ako sa iyang kasab-an. Then dili lang nga normal ang sitwasyon kundi mag-wild pa siya. Mubati kog kaulaw, basta grabe ang sitwasyon nako. Di lang kay once lang niya gibuhat, kundi how many times. Pero mahal ako Lord, nakabalo ko, pero no, wala jud ko na question sa Ginoo. Pero naa jud to'y time nga sa punto nga usay mo anak ko sa Ginoo Lord. Kanang grabe na kabugat sulod sa akong kasing-kasing ni anak jud ko sa Ginoo. Nga Lord, di na ko gusto mo matapal pagkaugma nga wala nilili na nako masabtan nga grabe na kabugat sa akong kasing-kasing. Unang salamat ko sa Ginoo nga maayo gyud ang Ginoo sa sitwasyon niya. Niabot ang among mga problema sa kinabuhi pero siya naghatag kusog kalig-on nga gisupply ra sad nila among among gikinahanglan pag-transfer lang namo, dako-dako yun, ubay-ubay nga kwarta ang among gikinahanglan, pero ang Ginoo, wag yun na wag yun may wagtangi o paglaog. Wag yun siya ni-provide yun siya sa tanan among gikinahanglan. Bisan sa ato nga time nga kasalpot ni GB. Yo Lord, kanang unsaon man ni namo Ginoo nga. Pero ang Ginoo kanang mahuman ra gyud ang tanan, magian ra gyud nimo, dili gyud siya mo stay sa imong ginabuhi. Mo na nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan sa among naagian karon nga sitwasyon kana sunod na nay kalipay ay kalinaw bisan ato nga time nga maghilak ko sa Ginoo, pulihan ko sa Ginoo og kalipay ug kalinaw. Mo na nagpasalamat ko nga sa among kinabuhi nganong gialaw sa Ginoo kanang kanabitang dili lang usa ka problema ang imong subagon bitaw kun dili magsunod-sunod ba nga problema pero never gyud ka gibiyaan sa Ginoo. Mo nang nagpasalamat ko nga sa encounter nako sa Ginoo nga wa gyud ko pasagdi sa Ginoo, tinuod gyud iyang pulong nga dili siya mo biya, di siya mo pasagad nimo kanang makana gyud ka nga ang Ginoo maayo bisan sa imong sitwasyon nga dili na nimo kaya ang Ginoo ba kanang matinud-anon siya nga Dios sa imong kinabuhi. Manang salamat sa kanang kasinatian nga dili nimo kalimtan tungod kay di lang kami lang pamilya kundi among mga kaubanan diri sa Mount Zion grabe gyud gipaagian. But ang Ginoo wala yun niya pasagdi ang matag usa, nagpadayon lang gihapon mi bisan time sa mga problema nga among naagian. Pero ang Ginoo mahigugmaon gyud siya kanang sulod sa among kinabuhi adunay kalipay ug kalinaw tungod kay ang Ginoo kauban nimo. Unang maayong hapon sa tanan o God bless sa matag usa. The more I praise you, the more I want to. I'm falling in